Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Jen. Hingkod ang pangidaron og Minyo. Taga South Cebu Province. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati, human ko madisgrasya. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa na imong daate? Sudan ni nga ako gilain para nimo. Kay wa man ka moadto sa amo gahapon. Ha? Tinagunsan na mo sa inyo gahapon te. Naghikay di mo? Oo, uy. Nalimot ka nga sumad man sa pagkamatay ni kuya nimo. Ay, hala. Hala tuod, nalimot ko ate. Hala, uy, wa masaday ko ninyo pahinumdumit te. Kapoy kay nang akong mga sakop sa bahay, oy. Kung sugoon, pulos gyud unya-unya. Musangko nga malimtan na lang gyud hinoon. Diha na may mahinomdom nga hapon na. Kinahibong man gyud mi nga wa gyud ta mo adto. Ay, salamat kaayo ate. Kay nakahinumdum kog bilin og sudan. Wow, hala uy. Kalami ra ba sa imong gilain ate? Ang ako mangyong paborito. Pero hoy, kinahinay og kaon na ha. Kay si kuya baya nimo, atake ra ba ginamatyan? Kaliwat baya na ninyo. Kung doon na palailaing sudan nga nasobra ay, di gyud unta ta ka, dadan ana. Kay nahibaw baya kung high blood sab ka. Unsaon nga, nahurot-hurot man samgyug ang mong hikay. Nagdumduman sad ko og tumar sa akong tambal gud ate. Bisa na. Kinisad sila o mga ligo, no? Digid mo sulti nga, wa na shampoo. Lito! Lito! Palit ka og shampoo, be! Oh. Ano man ni? Mura magnibanod ang akong lawas. Mura mihuot ang akong dugan. May aksyon og ngit-ngit ang akong pananaw. Lito! Lito! Ari ako diri sa banyo! Kakuyapon ko! Mayo na lang gani kay mild stroke na ka mato sa doktor. Ug wa kayo mapiktuhi ang imong pagsulti. Pero, anong sakit man kaayo ang akong lawas? Ngano dili nako halos malihok ang akong tiil. Sakit kaayo ang akong dapit sa hawak. Mao ni naka problema. Ha? Ngano man lito? Kusog kayo ang imong pagkadakdak sa banyo. Maayo na lang nga wa mapantok ang imong Pero mato sa doktor, posible nga dunay dakong kadaot sa imong hawak tungod sa imong pagkadakdak. Mao hinungdan nga posibleng maglisod na kaglakaw. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sukad adto maglisod na ko og lakaw. Kay doon na di ay niliki nga bahin sa bukog sa dapit sa akong hawak. Sa bago pa ko nga nakagawa sa ospital, ilagi kong isakay og wheelchair. Pero sa diha naka-adjust na ko sa akong kahimtang, sungkod na lang ang akong gamiton. Unya, Gano dili ka malang magpa-opera. Aron ka magkatarong ka og lakaw. O baka naisulti sa doktor nga makalakaw pa ka og tarong kung opera na ka. mahadlok lagi ko anang opera papa, uy. Sukad nga nasisaryan ko sa akong pagpanganak. Makuyawan ako anang opera-opera. Unya mo sugot lang di ka nga ingon ka ana. Bata pa baya ka. Unya ganahan ka nga magsiki na lang ka og gamit anang sungkol. Ako lang tingali ning ipahilot pa, uy. Uy, ayaw pagsalig ang manghihilot hindi sa ato Kaya dili na ordinaryong lisa kanang imuha. Doon ay likiod na buak man ng dapit sa imong may hawak ka. Ala, o nang dili na badaog hilot-hilot. Digana ko ng lambay pansit, Jin. Di magana. Ay, si Maring Roda ay yagi kong gipadadaan ani. Nakasabot man sila, God. Nadili na gyud ko makaadto sa ila tungod ning akong kahimtang lit. Unsa may okasyon sa ila?
Blessing sa bahay sa iyang anak, nga bag-o lang nahuman. Unya, dako sila hikay. Mao nga iya kong gipadadaan ini. Kiniray ang gipadakay na hibaw man siya nga dili ko makakaon og lechon. Uy, makapasaka gyapon na song BP, uy. Ayaw kumpiyansa, ana. Seafoods man gud ni. Lambay o pansat. Dagkong pasayan. Ayaw lagi palabi, ana. Kaya delikado lang gyapon na nimo. Sige, uy. Pero pa ka na lang gud ko gamay ani ha. Gamay ra akong kanon inilit. Tambal gud sa kaibog. Lito, tanawar gud ang akong tiil. Nga naman. Nawar gud oh. Di ba, nisinaw ang akong tiil. O ingon man ang akong bitiis hangtod nagdiri sa akong tuhod. Uy, nihubag mo na dyan. Oo, murag nihupong sa. Nga naman na. Nakamatikod na ko ani sa una sa dihang nakakaunsad ko og hipon nga dunay kamatis. May aksyon sad ni og hupong. Pero di gid ka ito maklaro. Pero karon lahi man uy. Klaro na gid kaayo ang iyang paghuboy sa akong tiil og ingon man sa akong bitiis. Kung mauna, ang nakaingon ana katong ni paong kaglambay o pansat. Allergy ka siguro ang mga pagkauna. Tawda, masanay akong gituhuan lit. Pero ang ako lang na matikdan karon kay ang grabe kaayo nga ni hupong mao man ni akong batiis. Pabor sa akong dapi-dapi nga dunay diferensya matod sa doktor. Bitaw, no? Lit, ang ako gid kang gikaon ang nakaingon ani. Dili ka tungod ni sakrak sa bukog sa ako may dapi-dapi o hawak. Unsa? Ang duha gid nako ka bitiis ang mihupong. Pero ang ako nabalakan kay ang grabe kaayong bitiis man pabor sa akong dapi-dapi nga dunay diferensya. Magbalik-balik ang hupong sa akong mga bitiis. O karong bag-o, akong namatikdan nga kung mudaghan gani na kong inom og soft drinks, magsuka man ko. Kadaghan na gyud ni mahitabo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nadisgrasya ko sa banyo sa akong pagkaligo, dihang nag-mild stroke ko, hinungdan nga dili na ko katarong og lakaw, kay may crack na ang dapit sa akong hawak. Dili naman ko katarong og lakaw, nagsungkod na lang ko karon. Nga naman ka ni. Ikaduhang pangutana, nitambag ang doktor nga operahan ko. Mahadlok magbud ko anong operation, sukad ko na cesarean. Pero kung magpa-opera gid ko, posible bang makalakaw na kong tarong? Wa na bay laing paagi aron maulian kining crack sa akong hawak? Ikatulong pangutana, dihang nakakaon ko og lambay ug pansat, nihupong man og maayo akong bitiis. Sa ako gid ka ning nakaon o tungod ni sa crack sa akong hawak, dapit sa akong dapi-dapi? Bawal na bagid nako nang makaon na? Kay allergy ba ko ana? Ikaw pa ito katapusang pangutana. Karong bag-o lang, nakamatikod sad ko nga kung mudaghan ako og inom ang soft drinks, magsuka ko og maayo. Nga naman sad ka ni, may connection ba ni sa akong kahimtang sa akong hawak o may lain na sad kong gibati? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jen. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniyan na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay usaman ako ka medical doctor, psychological, emotional, behavioral, ug mga personal nga mga problema, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadling dugas. Kaya usaman ako ka drug addiction specialist. Katong sige lang po gamit ng mga drugs, maluoy yung taon mo dong sa inyong kaugalingon o sa inyong mama o papa. Unong na yung taon mo. Kasi pamagi sa pagpadala sa inyong sulat-suliran, di ka nga mo, mamili lang mo. Pwede ka niya padala sa mong email, suliran_612yahoo.com at yahoo.com o sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor CR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutong nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga if you don't have competitive advantage don't compete. Bitaw nang usahay before mo apil-apil ning mga athletic unsa na ba oratorical tanan practice yun.
practice, mag-andam yun, ha? Yung mga singing contest. Although, butang na to, dili man ka makadaog, pero at least, nindot ang presentation, no? Ayaw na lang, apil-apil, dili ka prepared. Okay? Ang ano mo tatampo karon adlaw, si Jane, 35 years old, minyo ni si Jane, sa taga South of Cebu, no? Human na siya na disgrasya, no? Na siya inunta traumatic nga experience masarabati na tungkol sa drama. Isa may mga taga South of Cebu, no? Mga taga Alegria. Nga kauban dyan ni Father Ray Cueda sa Madidiho Sangi, kilometer 50 sa Alegria. Si Hanilin Bayawa o si Kili. Musta? Thank you very much, Kili, ha? Sa mong pagtabang na ako katong nag-lecture ko diya sa inyong lugar, di palang dugay, no? O disemestro to mga taga Pinamungahan, Cebu, no? Mga silingan ni Rose Puros, no? Mga Kantauan, sityo, saan ang ato ng sityo? Sa Kantauan, ribot ako ng atong Magdok, sityo Magdok, no? Silingan ako na sila, si P. Rabanis, Jerry Rabanis, na? Musta naman ka, Jerry? Arlene Avillanosa, si Perry Natad, Arman Natad, of course, si Ben ug si Merlin Lapot, mga Riponte family, no? Si Alex ug si Jillian, ang mga, ug si Jane, no? Mustan man mo diha sa Kantauan, no? Ug kining usabon akong greeting mga taga Lower sa Batang Purok, Waling-Waling Pagadian City, mga Mindig family, mga igsoon ni Dodong Mindig, no? Si Leticia, Susan, o si Gloria Mindig. Mga taga-Hilongos, South Central teachers, ato mga teachers sa Hilongos South Central Elementary School. Kay Catherine Nebre Tongson family and Planco family. Musta naman dahil si Rogelio Flores diya sa Labangon. Si Kring Kring Sanchez diya sa Bugo City. Mayong pagpaminaw ni mga PL family diya sa sitio Sandayong, Guadalupe, Cebu City. Si Charlie, si Mary Lucel, Ninia, si Cuna, o si Noel. Maayong pagpamina. Going back to our sender, si Jane, nga taga South of Cebu. Waman sa nimugi kuan na Jane, asa kadapit sa South Cebu, no? Sumaan na to sa debate na to sa drama ay mga problema si Jane nga inunta angay nga mahatagan og explanation. Unang pangutana ni Jane, nadisgrasya ko sa banyo sa akong pagkaligo dihang nag-mild stroke ko. Hinungdan nga dili na ko katarong og lakaw karon kay may crack ang dapit sa akong hawak. Dili naman ko katarong og lakaw. Magsungkod na ko karon ngano man kaha ni DI. Ay mo man ang giingon na na-crack man kaha ng imong hawak o something diha na ay na-dislocate. No? Ako pangutana, na-confirm ba ni through x-ray or unsa naman lang diyang mga diagnostic procedure, no? Ay kini manggong maligo sa banyo, ako lang ako sining na-learn sa ako mga pagbasa-basa. Kaya ako nung maligo sa banyo sa buntag. Kasi karamihan sa mga stroke na mahitabo sa banyo. Ang advice is that kung maligo ka sa buntag, sa banyo, katulgon pa ka, ayaw dayon og humda ang imong ulo. Kinahanglan nga imo sang humdon og una ang lower part sa imong body, from waist down. Para nga ang blood circulation dili ma-compromise, no? Iwala mo dagan nga dugo ngadto sa upper part sa imong body, no? So mao na siya nya inahinay ayo gipakalit, no? Mao na yung mga advice sa mga experts, no? Ug nga mayong kangano magkakana makay na crack sa hawak, I hope nga ang nagdiagnose na ni usa ka orthopedic surgeon, no? Ay dili ba yata ng doktor eksperto aning mga dislocation, mga fracture. May mga tag fracture kaning naay nabali o na crack sa bukog. May mga tag dislocation naay na disalign diha ball and joint. Mura man ning atong lawas lagi labi na sa mga extremities, ball and sakit ba, no? Mao-mao ko po sa makina na ma-disalign ang mao sa makina kung walay lubricants, mo malfunction.
So, kung nagsungkod ka karon, ingong ko nga tungod kay dili na 100% functional ang imong hawak o imong mga lutahan dyan dapita kay nabunal magkakasabanyo. I hope nga okay ra ka. Ug I hope nga ang imong blood pressure monitor is 120/80 millimeters mercury, dili taas kaayo. Maabot na gani nga atong blood pressure og 180/something, mga 180/110. Delikado na kahina, no? Taas na kahina. Ug bubuto, posible mubuto ang atong mga capillaries sa atong lawas, no? Anywhere, dili lang sa ulo, kundi other parts sa atong lawas. Ikaduhang pangutana, ni tambag ang doktor nga operahan ko. Mahadlok manggod ko anang operasyon sukad ko na cesarean. Pero kung magpa-opera gyud ko, posible bang makalakaw na kog tarong? Wala bay laing ko maagi aron maulian ning crack sa akong hawak. Akong balikon na Jane, I hope na ang doktor kay mong idol usa ka orthopedic surgeon, kay kung magsulti nila yung mga bukog na problema, kanagod silang mga orthopedic specialist ang inyong expert ganyan no? So possibly kung mayroon siya nga operahan ka, basig na ay angay dun nga reparon, usually magunin sila kung parang maimubalay sa usa ka parte sa lawas, ilan ikas, ay plaster of Paris, ay ilang butangan og laki-laki, butangan og kanang dili kayo ma-mobilize ang dahang lapita for a certain duration of time, mga pila ka weeks o pila ka months, para nga hopefully mo heal ang atong bukog. Kaya kani atong bukog mo kuan ba yan madugay basta kay mag-abot lang ni siya, mura siya welding og balik, no? Ang atong bukog is 4 times harder than the cement. Ako nang nakatunan sa akong pagsuroy-suroy og mga museum. Kaupat ka pilon ang simento ka kusog sa kay kumpara sa atong bukog. Mas kusga ng atong bukog, no? So I suggest na katuing imong experience nga na cesarean ka, anyway, kuan man ni siya Jane, kung i-submit ka for operation, dili man kay away ka, anesthesiahan man ka, magmata nimo na human ang operasyon. So, ayaw lang kuyaw kayo, basta kay salig yan ka sa imong doktor, I hope everything will be okay, no? Ikatulong pangutana, diyang nakaskaon ko og lambay og pansat ni hupong man ang akong BTS sa akong gyud kahaning kakaon og tungod ni sa crack sa hawak, dapit sa dapi bawal na bagyod nako nga muning mga magkauna kay maka-allergy man ko, no? So na kanya-kanya tag mga resistance sa or tolerance sa mga hyperallergenic nga mga pagkaon, mga seafoods, no? Ako naasa ko yung mga allergy, no? Una lagi usahay ganahan gyud tayo kumukaon ng mga seafoods kay lami lagi pod mainom kog antihistaminic. Para lagi kumukaon wala may mga antihistaminic nga imnon para nga dili kay ka mag-allergy na ng mga hyperallergenic mga pagkaon. Pwede naman hismanal, pwede naman Benadryl, cetirizine, unsa naman lang dihang antihistaminic nga dili ka maapektuhan sa ingnon allergy magkakanan ng mga pagkauna. O mingong ka tungod ba ni sa imong pagkabunal atong natumba ka sa banyo, lahi di siya nga kaso ng imong allergy. Kinahanglan nga inonta dili man sa kumingon ayon na pug kaon kayo mga seafoods kini mga lambay o pansat, no? Pero kuan lang nang moderation lang ug mo suggest ko nga kung pananglitan mo manifest kag signs and symptoms of allergy mo inom ka og antihistaminic ngan, Ikaw pa ko tapos ang pangutana. Karong bag-o lang, nakamatikod sad ko nga kung magdaghan na kog inom og soft drinks, magsuka-suka kog maayo. Ano masagkaha ni? May connection ba ni sa kahimtang sa akong hawak malain sa ang akong gibati? Malain siya nga kaso, no? Kay kung sobra rasag ka ingnon ta daghan ang imong junk food, imong soft drinks sa imnon. Remember, ang soft drinks by Jane, daan siya caffeine content, no? Anybody nga taas kay caffeine content, daan siya mga dili maayo nga mga effects sa atong lawas, no? Ug dili food sa ingon ta og healthy food good, no? Kay nga mga suggest na kung pwede lang plain water lang natong imnon kay magong mga carbonated caffeinated drinks, no?
inunta overdose, harmful ni sa atong lawas, no? So wala ni siya connection sa imong pagkatumba dito sa banyo. Lahi po ni siya nga klase. Ang dili man sa kumuingon, ayaw na lagi inom jud og soft drinks, pero in moderation lang, ayaw po og palabii para dili mo dako mataas ang imong blood pressure, ang imong bagabuhaton is kinahanglan nga maintain ka ga ideal weight nimo, mag-exercise ka, minimize ka og mga parat, basig mag-inom-inom sa kadya sa South of Cebu og mga alcoholic nga magkainom, nanglan nga maayo ang imong pagkatulog, avoid stress, avoid stress. Kining garlic taas ni kay siya nitric oxide nga makapadako sa blood vessels, no? O kung mo-dilate, kung modako ang atong blood vessels, less ang work sa atong kasing-kasing o layo ra or kanang dili kayo taduol sa ingnon ta mapahitabo ani mga stroke, no? Naot nga nakasabot ka sa hospital ni mo Jane dahil sa South of Cebu ngadto sa libuan millions nga namina sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa makanunayan niyang pagpaminaw sa among programa sa Ariman, no? Ako ug si Atty. Eileen Bathan manikamot ra gyud nga makahatag og kahayag, tubag, solusyon, kalinaw sa mga sulat-sulat nga inyong ipadangat ri kanamo. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Ariman. Daghang salamat o maayo